Hinduta sa kundam gubay. Naay gibilin si Lolo nga mapa sa treasure. Naa daw sa... Time pa sa alam at tuoy, wala man ko kaklaro bay. Time pa. Wala ko kaklaro. Matulog ko balik be. Lo, otro halo. Kusog-kusuga kay wa ko kaklaro. Hagukan ko ni pinababoy style be. One hour later. Hapit na lang naurot akong laway o ginagok da. Matay wa man Japon ni Otro si Lolo bay. Time pa wa man jud ko kaklaro ganina. Murag ban? Pero wa man sad may ban bay. Dili ka to kaban? Lahos to murag kaban bay. Agtuon gani nako be. Di ana dyan ako ang mapa. Tinuod jud ito kung damgo. Maayo gani na jakpatan nga sa kaban di ay ito. Mauna gini makapahimo na kog milyonaryo ba. Pero time pa. Wa man ko kasabot aning mapahabay. Dili ko kabasaan ni ba. Tama. Akong tawagan si Kulitos kay basig kabalo siya ani. Yati. Wa na po signal diri ah. Saon man ako ani? Uy, no choice. Musaka na lang ko dira ah. No choice kita ani. Saka na lang kita para makasignal. Hello, Kulitos. Luboy, saman, naipatira si boss. Wala. Ari karon dayon. Kaya na ako ipatanaw sa imuha. Patanaw? Unsa man na? Kabalo ka mo basa? Ug mapa sa treasure? Mapas treasure? Ang basic. Sige, maanar ko ron. Sige. Pagdali. Bye. Kapuyag saka sa taas ka ang lubi, oy. A few moments later. Boy! Uy! Ali! Lantawa rin, lantawa. Biko no? Maune? Sus ka basic, rani oy. Unya, unsa may buot pasabot ani? Kabantay kaning balay. Mo straight ka dire. Dulhog ka gamay na kurbadahon. Munong kaning kahoy. Kabantay kaning aro. Basig maunay treasure atong atoon. Tara, pero mubangking ta diri kay kurbada man kani. Oh, kurbada na dira ah. At tama, banking with Prince. Tara! Let's go, Kulitos! Tara! Tara! Kulitos, ang atong pangbugwal diha, unsa ban? Okay na na? Awa na matik na na. Tara! Tara! Boy, anong saboy? Oops! Ngano man? Ang mapa. Tara! Doon na ta. Kita ka ng kurbada. Mauna na ang kurbada sa mapa. Sa unahan, kahoy na. Tara! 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 Panggunit dira. Yeah. Kay mo banking ko dira Yeah. I'm a rider, provider. Bring the Hoy! Hunong sa? Unsa man? Kita ka ng kahoy. Mauna na ang kahoy nga naa diri sa mapa. Unya, tara! Tara! Unya, asam tadapita ni mo bangag. Time sa. Naidalan pa ingon sa babaw. Tama. Naidalan. Anak tadi ang subay.
Laugawa, uy. Kalibangunan na nako, uy. Asa magkakumalibang, ani? Husto. Anak ko malibang ng hawan-hawan gamay. Litsugas ka kalibangunan na ako, uy. Successful, mangilo na ta. Tabunan sa tanibay kay makita niya ni Stagkiya ba tabunan tani. Successful, butan tanig bato. Nami ahya-haya sa paminaw ning humantag kalibang. Tara, batsi na ta. Oops! Kita ka ng bato. Mauna nang naa diri sa mapa. Tara, ato nang bugualon. Tara! Mauna ning bato, haw! Gunitin ning mapa kaya ako'y bubal! Sige, kalkala! Matay, basa-basa man bay. Sa inagbaho, murag tahi bay. Sumuti pa. Kuno! Matay tayo!